Wow, bag-ong cellphone. Pero ang mas excited si Casey. Anak ki, tudloy gyud si lolo ki unsaon na ki. Gililia gyud. Ug asa dapit kana tudloy. Kana dili tangtangon ni papa. Di niya tangtangon kay adlok siguro siya maguba. For today's video guys, naata karon diri sa kuano nag-withdraw ta sa ato ang first time man siguro ni na akong makakuha ko sa akong sweldo sa YT. Jud mao gid. Nakasweldo na ako mga pila ka higayon pero dili ako ang tigkuha. Guys, saba kayo kung palibot ka diot lang. Ako'y nagkuha ani kay natay i-surprise pero sa dili pa managkot sa ta para magpasalamat sa labang makagagahom nga bisan inana lang gud kahinay ang ato ang nagrasyahan na pod me magmakduko-duko na pod sa niagi kay kuan man to si hobby. Hoy unsa to? Nayabo ng iyahang cookie. Thank you Lord sa blessing. Again. Time may gahigala na ako karon sa Metro Colon kay nagpalit ko og cellphone para i-surprise na ko akong papa. First time po niya nga makadawat siya og sorpresa. Agig pasalamat nga nakasweldo gihapon ta sa atong YT nya. Tapos wala say cellphone akong papa ba kay naguba kay katong unang cellphone nga iyang gigamit ka daan sadto biya sadto namo. So this time first time po niya nga maka cellphone og brand new. So mao ni nga nagpili-pili ko baratohon lang gud basta lang kay unsaon man sad nga igoram po na niya tanaw-tanawan gud YouTube nya dayon koan chat namo nya dayon matawagan sad namo ba kay ang cellphone manggod nila sa naman lang goy cellphone sa amoa nya then tabangan nila ba sa akong mama sa akong papa sa akong pag-umangkon tapos ug maguba wala na dili na mi makakontak nila mao nga ako sad siyang gipalitan palipayan sad nato panagsatong ginikanan pero nga akong mama wala na suya kayo siya adto na sa akong pag-umangkon akong papa kayang gipahibaw ami surprise niya karon kay dili gyud mo tuo akong papa sige ingon akong pag-umangkon dali na lo kay naay ipaadtoon ka ni Ate Lilit ingon siya nga ngano lagi ingon ako pag-umangkon dali lang lagi nawa dugay ka na sila na ukang diha kay natug manggod na akong papa anang payag unya gipugos jud niya mo na yan ang nadala pero sa iyang nga pagdala wa ko ga-expect nga ang cellphone gidagan niya then iyang gisugat akong papa og gihatag nga cellphone nimo. So bahalag na sila sa init anara gyud unta na bungkaga ni papa pero ako na silang gisinggitan na oy dire mo sa landong init kaayo din ha na nga yang nadala na sa landong ngadto sila sa kilid sa amo ang teres didto na nila gibungkag og tiwas ang cellphone niya si papa nga among gitagaan ko kahibawg na excited ba nang akong amahan ana kay di gyud nimo makita sa iyang hitsura excited ba siya or dili pero kahibaw kong mas excited ang akong pag-umangkon kay siya giwa gina siya ni biya siya pa ang nagpukaw siya ang naghatag hindi na pailain ana nga pag-umangkon nako nga naa dinha pero wala ra sila pero kana siya igid siya mobuwag murag siya mo gi-surprise. Ay nako nimo Casey sige ke tudloy mong lolo ke unsaon na ke kay kami expert anang cellphone nga imong lolo first time na niya nga magka brand new nga cellphone pero nagkagamit na sa akong cellphone pero kana pag open pag kuan para makita na niya siya dili na kuhaon ang plastic kay dili unta na niya kuhaon sa ako nagikaingon nga dili ka kakita sa hitsura sa akong papa nga na excited or na surprise kay wala lang siya naanad nga i-surprise kay kana ikaduha pa na niya nga cellphone nga dunay camera una niyang cellphone murag 1 year niya nagamit kay gubaon na sa tudaan babiya ra sadto nya siya mo tigsunod ug ang akong mama suya kayo kay
wala siya cellphone nga bag-o. Karon ako na siyang giingnan nga i-on sa na siya. Kaya kay ingon siya nga lubat. Nya akong gi-on dili na siya lubat kay ako na nang gi-charge before na nako gihatag niya. So wala pa na nako dada. Kay ako man nang gitistingan daan dire. Nya karon nangita na akong pagumangkon kung naa ba ko no YouTube na naong yung YouTube ning bataan eh. So naaman so atong i-on karon kay wala may password nangita patag password kay ako bisag na sila wifi din ha wa ko hibaw unsay password nila mao na nga dinhi na lang siguro ni kutob kay wa gyud ayo ni atong voice over. Salamat sa inyong pagtan-aw. So, sobra nilang excited guys ang ilahang gusto kuan na mabutangan na wifi. Bye.